Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Ninyong tanan nga nagtan-aw og namati mayong adlaw. Atong ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Unya pipila ka magtutudlo sa balaod og mga Pariseo miingon, magtutudlo buot kami mutan-aw kanimo nga maghimog milagro, pagkadautan ug pagkawalay pagtuo sa Dios sa mga tawo nining panahona. Mituaw si Jesus, milagro ang inyong gipangayo kanako, dili ako mohimo niini. Ang milagro nga ikahatag ko kaninyo maora, ang milagro nga nahitabo kang Jonas nga propeta. Ingon nga si Jonas tulo ka adlaw tulo ka gabi dito sa tiyan sa dakong isda, ang anak sa tao usab tulo ka adlaw tulo ka gabi sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Nineve mamangon og musudya kaninyo, kay naginulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. Ug gibaloi nga dini ani ay labaw pa kay kang Jonas. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mobangon ug musudya kaninyo, kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug gibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kay kang Solomon. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw Kristo. Mga igsoon, ang punto sa tong ebanghelyo nining adlawng Lunes, Hulyo 20, 2026, maugayod ang pagtuo. Ang mga Pariseo miingon nga mangayo silag milagro pero dili motubo. Ang Pariseo nangayo og milagro pero dili aron motubo ang ilang pagtuo kundi aron isulod sa litag si Jesus. Ug matud pa sa ebanghelyo ni San Mateo sa kapitulo 16 bersikulo 1, nangayo sila og timaan gikan sa langit aron pagsulay kaniya. Gusto sila nga mudakop nga masayop ang tubag ni Jesus. Nakakita na sila og mga milagro nga gihimo ni Jesus. Mga buta nakakita, mga bakol nakalakaw, mga dunay sakit nangaayo, pero sila miingon nga si Jesus mipalayas sa mga dautan og niayo sa mga masakiton tungod sa gahom ni Beelzebul. Wala sila pagtuo. Ang ilang gusto mao lamang ang paglitag ni Jesus. Nangayo og milagro pero dili abyerto ang ilang kasing-kasing aron motuo. Ang tinuod nga milagro dili alang sa mga mata lamang kundi alang sa kasing-kasing. Muna nga dinhi atong makita ng mga Pariseo wala gyud maghuna-huna alang sa pagtubo silang pagtuo kundi aron ilang litagon aron ilang pakaulawan si Jesus. Panmatod pa ni Jesus, di siya mohimog milagro kay insakto na nga ilang pamalandungan ang panghitabo ni Jonas. Diin si Jonas at atua gilamoy sa usa ka isda ug didto siya tulo ka adlaw tulo ka gabi didto sa tiyan sa dakong isda. O dinhi di pa matuod ni Jesus nga mao kini ang milagro nga mahitabo tungod kay siya mamatay apan sa tulo ka adlaw siya mabanhaw. Nya importante gyud kaayo ang pagtuo aron kita adunay milagro sa atong kinabuhi. Mao man bitaw nga ang atong ebanghelyo mipadayon nga ang rayna sa habagatan miadto kang Solomon. Doon na siya pagtuo kang Solomon nga si Solomon adunay malantip nga panghuna-huna, adunay wisdom. Busa ang rayna sa habagatan miadto aron siya mamati sa makinaadmanong pagtulunan nga isulti ni Solomon. Apan ang ebanghelyo mingon karon ibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kay kang Solomon. Kinsa may mas labaw pa kang Jonas, kinsa may mas labaw pa kay kang Solomon, kinsa man ang mas labaw pa sa mga propeta ug mga hari. Ang atong Ginoo si Jesucristo mauna nga atong ibutang ang atong pagtuo ug ato nga pangutan-on ang atong kaugalingon kung tinuod ba gayud, lig-on ba gayud ang atong pagtuo. Hinaot nga ikaw namati nako karon makahuna-huna nga importante gyud kay pagtuo aron ang Ginoo makahimog milagro dina sa atong kinabuhi.
Nakasinati ka na ba og milagro? Kana tungod kay duna kay pagtuo. Abertong imong kasing-kasing og ikaw miila nga si Hesus lamang ang atong manunubos ug manluluwas, nga si Hesus lamang ang Ginoo, ug kung siya atong sangpiton, siya mamati kanato. Pero nindot pod kung ato kini nga ipadala pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta, tungod kay siya ang inahan ug sanglit siya ang inahan sa tong manunubos, dili gyud magmakuli paghatag sa katumanan sa imong mga intensyon, sanglit kini gidalaman sa atong inahan, ang Birhen sa kuta, ug busa kita sa atong pagtuo, atong isulti sa mahal nga Birhen Maria nga kita mituo kaniya ug mituo usab kita kang Hesus, o tungod niini kita makadawat sa milagro nga ato nga gipangandoy sa atong kinabuhi. Ang imong asawa nagbudhi nimo, pagampo o puno sa pagtuo nga ikaw magahatagan nimo og hustisya ang imong ang pagbinuang sa imong asawa. Pero importante gyud nga magkauli kamo, kay importante kayo nga ang asawa ug bana anaa gayud aron sa ilang pagminahalay makit-an sila sa ilang mga anak, ug tungod niini ang ilang mga anak aduna po'y pagigugma alang kanila, ug sila nakakaton daw usa ka na ka katikisis nga imong gipakita ang imong gugma, ang tinubdan sa ang kinatibukan sa imong gugma ngadto sa imong bana, o sa ang bana o ang asawa usab nagpakita sa iyang kinatibukan nga pagigugma ngadto sa iyang bana. Importante kayo kini, mao nga kung kita gusto og milagro, kinahanglan nga aduna tay pagsalig, aduna tay pagtuo. Hinaot nga ikaw nga daw nauyog sa imong pagtuo. Ingna ang Ginoo, Ginoo, lig-una ako o ipatubo ang akong pagtuo. Igsuon, mao kini ang ato nga pamalandungan bahin sa itong pagtuo o atong isalig ang tanan ngadto sa Ginoo, o kung gusto ta nga dunay abyan nga mudala sa itong pagtuo sa itong mga intensyon, mudangog kita ni Mama Mary ang Birhen sa kuta, kay kung kita muduol kaniya dili gayud kita balibaran. Igsuon, ang mayong balita ang mawang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako di ay nga pasalamat ninyo nga mga matuuhon nga mitambong gayod sa kapistahan sa Birhen sa kuta niadtong Hulyo 16, o labi na gayod sa misa kon selebrada nga akong gipanguluhan sa mga alas 9:30 sa kabuntagon sa Hulyo 16. Salamat kaayo. O kinsa pa kadtong wala makapakita silang pagtuo o pagigugma sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Muadto kita ngadto sa Kuta Shrine dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Musuroy kita ug atong isulti ang atong mga kaguol, mga kabalaka, mga kahingawa, ang mahal nga Birhen Maria mudala gayud ngadto sa iyang anak aron ang ato nga mga pangilaba iya gayong hatagan og kamatuoran. Ug ako di ay nga pasalamat usab sa mga matuuhon na binagayod sa mga mitabang sa 152nd Plenary Assembly sa CBCP dinhi sa ato nga Archdiocese sa Osamis. Dili gyud nako sipyaton ang pagpasalamat sa LGU nga gipanguluhan ni Gobernador Attorney Henry S. Swaminal, sa tanan nga mga mayores, sa tanan nga mga konsehalis, sa mga board members, labi na gayud sa ato nga mga Congressman Jason Almonte, Congressman Sancho Fernando Ando Waminal, o ni Congressman Indy Waminal Jr. Salamat kayo ninyo. O inguman usab akong pasalamat sa
mga sa MISH lights and sounds. Salamat kaayo sa inyong pagpangalagad labi na sa fiesta sa Kuta Shrine ug sa inyong pagpangalagad usab sa 132nd Plenary Assembly sa MISH sounds and lights. Salamat kaayo. O ako din pasalamatan, belated greetings sa ordination anniversary ngadto nila ni Father Jason Panagiton nitong Sabado, Hulyo 17, o ingon man usab ngadto ni Father Tony Sagrado, o niadtong Pitsa 18 mauna usab ang birthday ni board member ni Misyo Lahay-Lahay nga anaa sa pantaon ug among gibisitahan, ug ingon man usab ang priestly ordination anniversary ni Father Darrell Rosales, ang iyang ika-11 nga priestly ordination anniversary natong Pitsa 18 sa Hulyo. Busa atong iampo ang mga nag-birthday, atong iampo ang mga nagsaulog silang anibersaryo, atong iampo ang atong mga kaparian. Ug niadto pong Pitsa 18 gihimo sab ang Holy Spirit Mass didto sa mga kalidyan sa St. John Paul II College Seminary nga ang rektor mao si Father John Lee Cody Sarinas dinha sa Banyadero, ang iya nga Prefect of Discipline and at the same time Dean of Academics Reverend Father Michael Sinugbuhan, ug ang Spiritual Director mo si Father Jeffrey Oracion, ug ang mga spiritual directors, mga kaparian, ingman usab ang ilang math professor usa ka lay si Nicole Raagas, o gingon ba usab ang long time na kaayo nga gahalad siyang kinabuhi pinaagi sa kining gitawag og review of English nga gihandle ni Ma'am Teopila Bellinger. Salamat kaayo ninyo nga mga supporters ug labi na gayud sa Sierra Club, sa Archdiocesan Vocation Committee, sa nagsuporta sa seminaryo ug sa mga Parish Vocation Committee. Salamat kayo ninyo. Kini sila nagtabang gyud ni sila. Unya salamat pud ta sa all Catholic schools dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Sila nagtabang usab, naghatag sila og 50 pesos kada usa ka mga bata nga nagpa-enroll dinha sa Catholic schools, except sa kining sa Lasal. Wa sila maghatag nato kay dili man under nato ang Lasal University. Busa ang tanan nga mga estudyante sa Catholic schools gikan sa St. Vincent High School, sa St. Michael High School, dinhi sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception, dinha sa Clarin ang Holy Child High School, dinha sa Siati, dinha sa San Isidro, Labrador, kining Chatodela Incorporated, dinha sa St. Joseph sa Sinakaban, ang Panaon Community High School naghatag usab, ang ato nga St. Matthew High School, ingon usab ang ato nga St. Francis Xavier High School dinha sa Lupisaina, ingon usab dinha sa Bato, dinha usab sa Plaridel, dinha usab sa Our Lady of Mount Carmel, dinha sa Bato, Plaridel, dinha usab sa Sacred Heart College of Calamba, ang High School Department, Elementary Department ug College Department. Ingon usab ang Holy Rosary Academy dinha sa Sapang Dalaga. Mao ni sila ang tanan nga mga estudyante nga naghatag alang sa college seminary. Busa salamat kaayo ninyo. Usbon ko 16 ka high school o college nga pero wala labot ani ang Lasal nga mitabang kanato alang sa college seminary dinha sa St. John Paul II dinhi sa Banyadero. Busa ninyong tanan, salamat kayo, salamat usab sa Our Lady of Mount Carmel nga gasaulog silang kapistahan niadtong Hulyo 16. Ingon usab sa ato usab nga mga contemplative sisters nga gasaulog sa Our Lady of Mount Carmel fiesta dinha sa Malaubang sa Carmelite Monastery. Ako po ning ipahibalo
nga bag-o na karon ang atong prioress si Mother Lorraine, ang mag-o nga prioress dinha sa Carmelite Monastery. Busa ninyong tanan nga matinabangon nga naghalad sa pag-ampo o mga pinansyal nga pamaagi, salamat kaayo. Sa katapusan, sa dili pa ko mubiya, karon ning adlaw sa pagkatinuod taping na ni ang inyong nadungog, kay ato man ako sa Manila, uban sa itong mga kaparian nga mohimo sa annual retreat, gikan sa Lunes hangtod sa Pizza 27. Pero ang uban atong tagaan og gigayon ng atong mga kaparian nga mohimo og Marian pilgrimage didto sa ngadto sa Luzon. Ang uban nga mga kaparian moadto sa Manawag, ang uban moadto sa mga lugar nga makapatubo sa ilang pagtuo. Atong hatagan og gigayon ang atong mga kaparian. Pero ako dili ko muuban nila kay murag luya pamanggod ko, murag importante nga ako makapahulay kay I have to accept that I am getting old and then I need rest. Kay kung dili pa unta, muuban jud ko kay nindot maning makig-uban-uban ako sa mga kaparian kay malagsik ko pero murag ang akong lawas dili pagayod. Muna nga mopauli ako sa Pizza 27 ug tingali doon na pay mga 15 ka mga kaparian nga mohimo og Marian pilgrimage. Wadto sila sa Manawag, yadto sila sa Our Lady of Piat, madto sila sa kang kining shrine ni Padre Pio ug uban pa. Atong iampo atong mga kaparian niya sa ilang paglawig panaw sa usa ka kining usa ka pilgrimage, sila usab mutubo sa pagtuo ug mulawom ang ilang bukasyon ug maningkamot sila nga mamahimo gayon nga alang lamang sa Ginoo ug sa simbahan ang ilang pagpang-alagad. Busa sulod nining adlaw Pizza 20 hangtod ang uban hangtod sa Pizza 30 wala diri ang atong mga kaparian. Pero kung doon nagyong emergency, adi apod ang uban nga mga pari sa dina sa seminaryo sa St. Mary's Theologate, sila ang mitabang kanato. Gani bisan dina sa kuta nagyapon ang misa gikan sa Lunes hangtod sa Domingo. Busa padayon kita nga mag-inampuay sa usag-usa. Usbon ko retreat sa mga kaparian gikan sa Pizza 20 hangtod sa Pizza 26. Unyang uban natong mga kaparian mupadayon sa ilang pagbisita sa gitawag og pilgrimage, Marian pilgrimage dito sa Luzon ug busa ato silang iampo. Padayon kita nga mag-inampuay ang pangaliya sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless. Mabuhay tayong lahat.